May buntag sa tanan. And it's a great privilege na nanapunta here. And akong ihangyo sa inyo na muadto mo sa libro sa mga Efeso. Abrihan na itong mga Bibles or din sa screen. Tanaw na to. And atong basahon ang chapter 1, verses 15 to 17. Efeso, Kapitulo 1, versikulo 15, taman 17. Busa sa dihang nadungog ko ang mahitungod sa inyong pagtuo kang Ginoong Hesus ug sa inyong paghigugma sa tanang mga katawhan sa Dios. Dako gayud ang akong pagpasalamat tungod kaninyo. Pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. O giampo ko kamo kanunay. Giampo ko ngadto sa Dios sa atong Ginoong Hesus Kristo, ang Amahan nga magkagahom, nga ang Espiritu Santo muhatag kaninyo sa kaalam ug magpadayag kaninyo sa kamatuoran mahitungod sa Dios. Aron nga mailhan gayud ninyo siya. If nakadumdum no, nagsugod ta sa nindot kay nakamatuoran sa giingon sa Efeso na ang tanan Kristohanon, ang tanang anak sa Dios, gitagaan na niya sa tanang gasa. O kanina gasa, naging posible lang ni tungod kang Hesukristo, ug nakang Hesukristo tanang gasa na madawat nato na promise, no? Ug lasan ni ngingon si Pastor Joe na gigarantiya na, no, na silyado na siya assurance, seal of guarantee sa balaang espiritu na tanang gasa anaa na kanato. Akong title ani na message is ang pag-ampo na uban ang kalipay ug katuyuan. Ngayon sa katao na yang pangalang si William Hurst, no? Sa una ra ni siya, karang tao ni siya, wala na ni siya karon, pero dato kay ni siya sa una, kay tag-iya man ni siya og mo niyang itsura, no? Tag-iya ni siya og usa ka newspaper, no? Newspaper publisher ni siya sa una. And sa una, wa pa internet, wa pa tanan, dagko ni sila ng mga tao, no? So, naa ni siya hilig, no? Naa siya ganahan kayo na gusto ni siya mamalit or mangulikta og mga mamahalong antique, no? Ganahan ni siya og mga collector ni siya og so ga-collect siya og mga treasures sa tibuok kalibutan. Na sa kaadlaw, nakadungog siya nang naa daw kay nindot kayo na antique, no? Na usa ka treasure na iyang kuan na ay kailangan maapil lang sa akong koleksyon. Ganahan kay siya. So unsa iyang gibuhat, iyang gipadala ang iyang mga tao, nang padala sa mga ahente, pangitaan dito kaw. Gusto ginako na siya makuha, bahala unsay presyo, palita. No? And so, nangita sila, grabe ilang pagpaningkamot, sige sa follow up, wala man sir. Sige pa, ato pa. Finally, sa pila ka bulan nilabay, grabe na yung gastos sa mga manpower lang o pila ka una na, nakitaan na gyud. O kabalo ka aham nakitaan, narade sa iyahang warehouse na daan. So nakitaan, ang katong ganahan kay niya na abi niya wala pa sa iyaha na treasure, all along, iyang ginapadala sa gawas. O, ato masalain kalibutan, alain partes kalibutan. Naarade sa iyahang budiga. Naiyaha na dito, napalit na di ay. Kung nakabalo lang siya unsay naa sa iyaha, no? unsa na treasure ng iyaha na di ay. Wa na to niya napadala, no? Many times kita mga Kristohanon, murag ingana. Abi nato, daghan pa kita gusto pangandoy or mga kahadlok or mga balaka kay nga naman wala ta kabalo
kung unsay gihatag na sa imuha ni Ginoong Hesukristo. Sumo kani ang usa sa intensyon sa pulong sa Ginoo nagitagaan ta niya sa librong Episo. Makabalo ang bawat Kristohanon. Makasabot ang bawat anak sa Dios kung unsa nagyudi ka kabalaan diha sa Ginoo. Unsa na di ang iyang gihatag kanimo bilang iyahang anak. Ug dili lang taman sa makabalo, ang gusto sa Ginoo sa imo is makasabot ka kung unsa na siya kahalaga. In permino, ang pagtuo nato, ang atong lakaw sa pagtuo sa Ginoo is naagi na sa duha ka elemento. Paghigugma sa iyaha, sa tibuok nato, unsay naa nato, kusog, hunahuna, o ang atong paghigugma sa isa't isa. So kani na gisulat sa atong tun-an na pulong sa Ginoo, usa ni siya kapag ampo. Usa ni siya kapag ampo na ampo ni Pablo mintras naa siya sa prisuhan. Sa iyang gisulat no makakita ka naay upat ka ampo pag-ampo na iyang gisulat mintras na priso siya tungod sa pagwali niya o pagtuo niya kang bahin kang Hesukristo. Usa ni. And so ang iyang giampo is mo ni no na dako, kung versikulo 16 pa, dako gayud ang akong pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. O giampo ko kamo kanunay. Kanisa na pag-ampo, dili ni siya nagkuol na pag-ampo. Wa siya naghagulhul ani, nag-ampo. Ang imog yung ma-feel ani sa iyaha, na pag-share niya ani, urus-urus na kalipay. Hindi ka kasabot ba? Priso man siya. Natural na unta siguro masubo. Natural siguro magmahay. Nganong nisulod man ko aning trabaho, pwede man kakulain. Nganong na missionary man ko. Nganong na church planter man ko. Nganong nituo pa mangyug ko. May lain na lang ko na lugar katong mas arang-arang. No? Dili. Kung dili, ang imong mabati aning tao na naa sa prisuhan. Di ni mo masabtan nganong nara magyapon sa iya ang kalipay o kalinaw. Na makaingon siya, dako gayud ang akong pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Kabalo ba mo? Nakapansin mo? Kanang usa ka tao na nakakita og nindot kayo na salida. O karon ang mga trending karon kay Maverick man no. Nagali tao na makakita og nindot kay na salida. Nindot kayo na nahitabo sa iyaha. Murag dili kompleto ang iyang kalipay kung dili na niya ma-share, ma-express. Kung di siya kaingon sa inyo paggawas niya, pay, tanawa to bay nindot kayo na salida. Tanawa gani. Kaya kung dito niya itago, dito niya isulti, murag, dili as much ang iyang kalipay. Wala na kompleto ang kalipay. Murag, mas ma-maximize na ko ang kalipay kung ako ning i-share. If ang usa ka tao na nakakita og salida na nindot kaayo, na mabati na kalipay, katong wala pa nakakita, dili to niya mabati na kalipay, na pareha na kalipay. No? Naadya kay ma-experience sa kinabuhi. Wala na nimo mismo nakit-an, nasabtan, dili na nimo ma-experience na kalipay. O kung ikaw naminaw sa iyaha, nag-describe siya sa nindot kay na salida, dili nimo mabati ang iyang kibati pakaayo. Unless maengganyo ka og motanaw po ka sa iyong kagulingon. Og maganahan po ka.
Kaya namay mo iba, madala si sales stock nila, tanaw ka, paggawas niyo sa sinihan, di man to nada, di man day kaayo. So man to. So, posible ba, ang first point ani akong ikuan sa inyo is, naabay kalipay, or adunay kalipay, nga imong makaplagan, diha lamang kang Kristo. Dili nimo ni makita na kalipay sa maski mo tuyok pa ka sa tibuok kalibutan. Naay kalipay na imuha na maimong maplagan, no? Kang Kristo Jesus lamang og kuyog sa imong mga igsuon sa Dios. Dili na nimo ni ma-experience elsewhere. Di nimo ni mapalit maski unsa pa ta kadato, di nimo ni makuha sa imong mga eksperyensya gawas kang Kristo Jesus lang ug sa iyahang mga igsuon. And murag nakakita nindot kay na salida ba? I tell you, some of the pinaka-nindot kay na experience sa kinabuhi, nakit-an og na-experience na nanako, kanang naata sa kaning simbahan, nagkanta ta, naminaw ta siyang pulong, naiuban po na times, daghan kayo, na nag-ampo ta in small groups, kuyog ta sa atong igsuon, brothers and sisters, ug natay ginaagian, naiusa sa ato, niagi, o grabe ka pagsulay, or grabe na paglipay, grabe ang mga moments, no, na kanisya, kuyog kag mga brothers and sisters na masaligan nimo, that thoroughly loves you unconditionally, nakaila ka nimo, na ay kalipay na diha lang kang Kristo Jesus o kuyog sa iyahang mga igsuon, imong mga igsuon sa pagtuo. Salmo 16 niingon, ginatudluan mo ako, Diyos, kung unsaon pag-angkon ang maayong kinabuhi. Uban kanimo, hingpit ang akong kalipay. Kung wala ang Ginoo na nagtudlo sa iyang kinabuhi, anaa sa iyang kinabuhi, wala siya aning klase na hingpit na kalipay. Kay pansin na gani ang imong mga kalipay diri sa kalibutan. Dili man mo lahutay. Dili man mo abot hangtod sa kahangturan. Kaminyuon atong mga best time of our lives. Naa siya'y kahumanan. Best friends. Even ang atong lawas, no? For a time, grabe ka, okay, and then karon, nadawat na yun ako, nagasugod na ako antipara. Reading glasses na ko. And sa una, ang akong kuhan yun is, ay, salamat Lord, what yun ko yung antipara. Lord, ayoko, tugutay lang Lord, na di ko makantipara, tibok kinabuhi. Wa man kita hatag, kantipara naman. Pero grabe gyapon, hingpit gyapon akong kalipay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Now, 1 Peter 1:8, bisan wala kamo makakita kaniya, gihigugma ninyo siya, ug nagtuo kamo kaniya, bisan wala pa ninyo siya makita hangtod karon. Mao kana nga dili matukib ang inyong kalipay. Kung wala ni na pagtuo na gihatag sa Dios sa imuha. Katong mga tao na wala pa nakatuo kang Dios, Hesus Kristo, wala ni nila, wala ni sa ilaha. Kristohanon ka ba? Anak ka ba sa Dios? Nagtuo ka ba sa iyaha? Kabalo ba ka na naa kani sa imuha? O di pa nimo ni makitaan.
wala pagka nakasabot. Unsay naa kang Hesukristo. Salmo 4:7. Apan ang kalipay nga imong gihatag kanako, dili nimo ni manufacture, di nimo ni makaya, ikaw lang ihatag kani na kalipay. Busa adunay kalipay na naalang makita o ihatag kang Hesukristo, bahin kang Hesukristo lamang. O dili nimo ni siya ma-experience kung ikaw lang. Ma-experience nimo ni siya sa Ginoong Hesukristo ug kuyog sa imong mga igsuong. That's why nakita nimo na naa siya sa prisuhan. Pero nakadungog siya og maayong balita sa mga pagtuo sa mga taga-Episo. Tinuoray na pagtuo sa kaning mga Kristohanon sa Episo, napuno ang ihang kasing-kasing sa kalipay na niresulta na nag-ampo siya sa walay undang. Grabe ang pasalamat. Grabe ang pag-ampo. Og duha, no? Kung mag-celebrate man ka mo sa inyong wider group, sa inyong family, ka-celebrate man tag birthday, anniversary, kamo ba ka nindot kay i-celebrate? Kay ang tibok langit manggaling mo celebrate kung nay usa ka kalag na mutuo kang Hesukristo. Grabe ni ka-celebrate kung makatuon ta sa iyang ano ba? Ni-celebrate si Pablo tungod sa pagtuo nila. Nakadungog si Pablo sa ilahang pagtuo ug ni-celebrate siya. Ug nakadungog si Pablo sa ilang paghigugma. Those are two wonderful things na to celebrate, no? And now, ang pangutana rin anak karon is, bitaw, ngano bitaw tuod mo celebrate ka sa kung naay pagtuo? Kung makita mo yung anak na nagtuo na sa Ginoo, ngano mo celebrate mo ka? Di ba na siya natural kay Ginoo maka na naglihok ana. No? Di lang di siya kuan part sa sa atong ginabuhat yun, expected man na siya. Nganong grabe man ang kalipay na bation sa usa ka Kristohanon. Kung naay usa na maluwas, kung naay usa ka Kristohanon, gatubo, gapakita karon og paghigugmaay na sa Ginoong Hesukristo og sa bawat isa. Na ako'y ihatag sa inyo na duha ka kuan. Sana siya, pangutana, binuhatan. Ang usa ka tao, mo man no, nalipay siya tungod sa iyang pagtuo o nalipay siya tungod sa iyang paghigugma. Ang usa is naningkamot ka na mabuhat nimo usa ka butang na lisod kaayo. Versus naningkamot ka og buhat sa usa ka butang nga imposible. Kaning primero, kung naningkamot ka na nagbuhat sa usa ka butang na lisod, makaingon ka, mo man ni ang kinabuhi nato diri sa kalibutan. Tanan, no? Tanan lisod. Labaw na kaning magtuon ka og something. O grabe kay ako mga respeto sa mga maayo kay moluto diri, no? Kay usa sa akong mga 3 years ago, 4 years ago, nagsugod-sugod ko og tuon na magsugba. No? Sugba-sugba. Tanaw ko YouTube. Grabe ka ang YouTube. Nakoy mga amigo, may kay mong luto. No? Na siya diri karon, gipakaon ko niyang nindot kay na lami kay na karne. Okay kayo. Kaya siguro ako ni buhaton pag muli ko sa balay. Tanaw ko YouTube. Palit ko sa mga gamit, no? Nana ko katong pang sugba-sugba, palit ko uling. Dili katong baratohon na uling, katong murag square. Na, kay dugay mawala. Palit ko kanang unsa para mga spice. Luto ko, pak! Lahi ang mga itsura. Serve na ako sa among wider group. Kaon mi, abi na ako okay kay katsada kay na tsura sa gawas. Pag abring na pak, hilaw man. Di man sa yon, no?
Usana, no? Na ay mga butang lisod kay buhaton, pero kung tagaan lang yun mo siya o tiyaga, no? Hard work, magtuon lang yun ka, pwede man kay mabuhat man sa uman nato, meaning dili siya imposible kay naamay makabuhat ani. Okay? Kung naalang siguro ko'y oras, mo man na usually ang ato, no? Dili man nato na malukop o ma-learn. So na ko'y example sa inyo, kaning lisod, nabutang. Nagtuon na ba ka o qualitative or quantitative math or quantum math? Wa sa ato, di ba? Unless grabe ang imuhang gihurot ang imong kinabuhi diha, focus kay ka, matuon na nimo. Pero basic math lang, algebra, lisod na siya pero kaya. Pero naay uban butang na dili nato matuon tungod kay lisod kay siya o grabe ka time, no? Ing ana ba ang pagtuo sa Ginoong Hesukristo? And I tell you, dili siya sa first na category. Kaning ikaduha, na maningkamot ka na mabuhat nimo usa ka butang na imposible, na dili mabuhat sa usa ka tao. Mauni siya ang usa ka tao na niabot sa pundo sa iyang kinabuhi, na nakakita siya unsa ka makasabot na siya o masabtan na niya unsay madunggan niya ng mga kamatuoran sa Ginoo. Makita na niya unsa ka maayo si Hesukristo. Morning ikaduha. Imposible kini siya buhaton. Bahala unsa ka dugay ka magtuon, bahala unsa ka katsaga, bahala unsa ka bright. Dili nimo ni siya buhat. Sa duha ka butang, ahabang ka mas grabe malipay kung maanaa or mahitabo sa imuha. Nakatuon ka magluto. Nagsugod kag banga kayo, pero narang-arang ka, hindi na maayo ka. Lipay na gali kay kaana, no? How much more siguro kung naay usa ka butang na imposible gyud nimo buhaton, pero tungod sa gugma o kaluoy o grasya sa Ginoo sa imo, gihatag sa imo ang mas taas na kalipay o ang kalipay na naarag yun na mahitabo na siya kung ang Diyos, ang grasya sa Diyos maanaa kanimo. Diba? So you see, kung moabot sa pagtuo ang usa ka tao, kang Hesukristo, dili ni lisod. Apan imposible ni. Dili ni mabuhat sa usa ka tao. So grabe gyud ay kadapat malipay, no? Grabe gyud kita kung makasabot ta ani. Ang atong kalipay dili mahuman hantod sa kahangturan. Mauni siya. Bawat tao nagiluwas sa Ginoo. Bawat anak sa Diyos na kitawag before gihimo ang kalibutan, masabtan niya busa ang iyang kalipay, maabot sa langit, walay kahumanay. Nganong imposible man kayo? Tagaan lang tamog duha ka rason. Nganong di man ni mabuhat sa tao? Abi na ako, kaya, di ba? Dayon ta ganina. Posible man, pero nainindot kay ning ganina. With God, all things are possible. Lang. Number one reason, nganong di nimo ni mabuhat, bahala unsa ka kapaningkamot sa kadugay, ang gahom ni Satanas. Mas gamhanan si Satanas kaysa atoa diri sa kalibutan. Ang Diyos lamang ang makabuntog sa iya. Unsa ingon? Unsa man ni gahom sa Satanas na nganong ang usa ka tawo di man makaila sa Ginoo kung dili ni siya buntugon sa Dios. Ingon pa sa 2 Corinthians 4:4, dili sila mutuo. Ug nganong dili sila mutuo o unsa ilang dili tuhuan ang maayong balita. Nganong di sila mutuo tungod kay ang ilang mga hunahuna gibutahan sila ni Satanas. Pansin mo?
uros-uros ang imong paghigugma sa Dios, pag-share nimo sa tao, maski sa imong kaugulingong pamilya na love nimo, love kanila. Kung wala gali pagitaktangtang sa Ginoo ang ilahang takip sa mata, ang usa ka buslot sa dalunggan, buslot pagali, musulod, mugawas. Mutanaw nimo, yango-yango, pero walay makita nimo na nahitabo na murag ni connect ang iyang nahibalan ug sa iyang gibati ug pagtuo. Ngano man, ang Satanas gibutahan ang tanan tao sa kalibutan sa maayong balita nga mao ang makapadyos ni ining kalibutana. Gibutaan nila sila aron dili nila makita ang kahayag sa maayong balita. Pwede rin, no? Maayo kay ka na Bible student. Pwede, mulingkod ta sa lingkuranan dinhi. Apan, wala gihapoy mo sulod og butarok. Nidaghan ang atong nahibalan, pero wala nagtubo ang atong pagigugma sa Dios o paghigugma sa isa't isa. Ngano man, kinapaman gihapon ang takip ni Satanas. Unless ang grasya sa Ginoo iyaha kang puniton gikan sa kangit-ngitan o ibalhin kanya sa kahayag. Unless iyahang tangtangon ang takip sa imong mata na nabuta ka para makakita ka sa kahayag sa iyang balita, dili nimo ni masabtan. Ikaduha, dili lang si Satanas, no? Ang rason di ay nganong ingana ka, nganong ang usa ka unbeliever nagpabili ng unbeliever, nganong di gid siya mosabot maski kapila na kadaghan na kadungog og nakabalo. Ang Dios ragod lamang ang makausab sa atong kasing-kasing. Nga naman, unsa man problema sa atong kasing-kasing? Nahigugma sa sala. Romans 8:7, di ba? Busa ang paghuna-huna nga anaa sa unod, batok sa Dios. Kaysa balaod sa Dios, wala kini mailalom. Gani kini dili gayud mahimo. Kadtong anaa sa unod, dili makapahimuot sa Dios. Kung dili muhimo og heart transplant ang Dios, dili kanya ilisan ang imong bato na kasing-kasing, dili niya durugon ang imong garbo, dili ta makaingon karon dinhi, Lord, si Satanas man good Lord, di ko matuo. Katay na ka, no? Nihanggat ang imong barkada sa imo, mulakaw. Dili pa ka primero, pero ni kuyog ragyapon di ay, ano man. Di man tungkol sa imong barkada. Ganahan man pug ka. Ganahan pug ka, munang nikuyog ka. Muna ang kasing-kasing na ganahan og sala, na nahigugma sala. Gibuhat nato ang sala, dili tungod ni Satanas na gitintal ka. Ganahan pud ka. Muna ang problema nato, ingon ang Biblia. Ang Biblia na ingon ang atong kasing-kasing mismo nahigugma og sala. Dili ka pugson na makasala ka pa, na magpakasala ka, ganahan ka, muni imuhang ginapili sa una kung dili pa ka anak sa Ginoo. Mura ni imong gusto, mura ni imong ganahan, unless himuon kag bag-o. Mo nang duha ka rason. Ang gahom ni Satanas ug ang imong kagulingong kasing-kasing ang reasons nganong imposible bahala unsa ka kadugay, unsa ka katsaga kung wala ang Ginoo, dili nimo ni mabuhat. Mao nang lipay kay si Pablo na nakadungog siya sa ilahang pagtuo, nakadungog siya sa ilahang paghigugma. Second point akong gusto isulti rin ana is ang Diyos lamang
ang makatabang kanato sa pagbaton ug pagtuo kang Kristo ug sa pagbaton ug tinuod nga gugma alang sa mga igsuon. Sabot mo, dili ang problema is dili ka kabalo. Dili ang problema is gamay ra imong nahibalaan. No. Ignorance is dili imong problema. Limited ang nahibaw-an, dili ang problema. Ang problema is, kung ingon pa sa Efeso 4:18, later on, no, i-explain man ni Pablo, mo advance, li lang ka, Ephesians 4:18, ang mga paghuna-huna sa mga tao, na darken, ang ilang kinabuhi na alienated, no, naging alien sila sa pagkinabuhi sa Ginoo tungod sa ilahang ignorance, that is tungod kay kaahi man ilang kasing-kasing. Dili ang pagka-ignorante ang problema. Ang problema is gahi ang kasing-kasing. Nganong hantod karon gamay ra magyapon na hibaw-an. Gahi man ang kasing-kasing. Muna ang ato ang problema. Makatuon ta diri no, kung naa kay mahal sa kinabuhi, nagganahan, gusto naging kag Lord, dugay na kay ka nagampo. Maka-learn ta to pray with purpose, maka-learn ta will pray with joy tungod sa kanin pag-ampo ni Pablo. Unsa ang giampo ni Pablo alang kanila? And this would be my leading to my third and last point. Unsa ang giampo ni Pablo para kanila? Tanawa sa 17. Giampo ko ngadto sa Dios, sa atong Ginoong Kristo Jesus, nga ang amahan nga magkagahom. Unsa yang gusto na giampo niya kang Hesus Kristo ug sa amahang langit nga ang Espiritu Santo mohatag kaninyo og kaalam. That's number 1. Ug kaduha, magpadayag kaninyo sa kamatuoran sa maghitungod sa Dios. Aron mo na yung purpose nga mailhan gayud ninyo siya. So duha ka butang iyang gusto para mailhan ninyo mailhan ang Dios, ang Espiritu Santo, muhatag kaninyo og kaalam, o ikaduha, magpadayag kaninyo sa kamatuoran mahitungod sa Dios. So kung namoy English Bible, no, New King James Version, maingon the Spirit of wisdom. Kung sa RSV maingon Spirit of wisdom. Pwede ang pasabot ana no na kung the Spirit, the Holy Spirit, ang kalihukan sa balaang Espiritu nga naghatag ani nagas siya na masabtan nimo, naghatag og kaalam. Kung ang Spirit of wisdom, ang pasabot ana is tawhanon nga kinaiya na Lord, tagai si Juan, Lord, tagai si Elisa, o kanang makadawat siya, Lord, sa kamatuoran. Pwede, no? Dili na sila against each other. Lord, sa balaang Espiritu nimo, Lord, tagai siya pagsabot. Para si Juan, makasabot siya, kumubasa siya sa Bible, isurrender niya ang life sa imuha. Pwede. Those things, mabuhat, muna siya, pwede na siya. Kay makitaan man nimo sa 1 Corinthians 2:13, no? Og kini among gisulti pinaagi sa mga pulong nga wala itudlo sa tawhanong kaalam. So naa sila ginawali, di ba? Ang kaalam sa Dios wala man na sa kalibutan, kundi matun-an lang ni nato kay gitudlo ni sa Espiritu. So naana siya nakamatuoran gyud, no? Ug at the same time daghubad sa mga espirituhanong butang ngadto sa mga nagbaton sa Espiritu. So yes, wala ko nang ingon na dili ka maning kamot na mutuon o mubasa sa Bible. Lisod ka na siya, buhaton na nimo dapat. Mag-quiet time ka, mag-pray ka, mag-attend ka og fellowship para maka-learn ka more. Yes. At the same time, kabulo ka na dili na nimo buhat na lisod ng butang kung wala ang balaang Espiritu. Busa,
angay siya ampuan gayud. Kaya nga naman, ang pagdayag, unsa imong natun-an? Kung wala ang pagpadayag, nagikan sa balaang espiritu, di na nimo masabtan. Dili na nimo matungkod. Di ka kakita nganong nindot na siya. Wa kay mabati. Maboard ka. In other words, ang imong abay, grabe na ang aros-aros sa gugma ni kanta na sa kalipay. Dindi ka kasabot ng imong tapad, katulgon man. Piyong man. Ang iyang huna-huna, kanus ang ni Muhammad, kanus ako makagawa sa buhat ako bas, unsa akong ganahan. Kung wala na napagdayag, dili nimo makita. O kanina pagdayag, kalihukan lamang ni sa Diyos, wa ni sa atong abilidad. Mao ni nakasabot si Pablo na kung mailhan nimo the knowledge of God, wa ni siya, something more ni siya than just na nakahibalo lang ka o kamatuoran. This is not just a listening exercise dinhi na namati lang ka, gitudluan ka sa usa ka instructor ug pag uli nimo nakabalo na ka. No, naay supernatural diri na mahitabo. Kung ang balaang espiritu mulihok karon sa imong kinasing-kasing, sa imong kinabuhi, ug iya kang tagaan og pagdayag, muhawa ka dinhi, dili tungon sa kamaayo, sa gwali, bahala sa kabanga, unsa ka boring nagstorya diri, bahala na nagbasa lang siya, wa say tanat-anan niyo diri, pero naglihok gali ng balaang espiritu sa imuha. Muli ka diri ingon kag grabe ang Ginoo. Grabe ang Ginoo. Busa, kung amahan ka, kung inahan ka, na kay mga gagmay na anak, just like na ako'y duha ka gagmay na anak. Paampo ta dapat ani. Ampuon na to ni. Dapat na i-purpose ang atong prayer. Kung nakay asawa, nakay papa, mama, nakay silingan, igsuon, best friend, barkada. Og tibuok kalibutan na mag-ila, kailangan pa makaila, ampuon na to ni. Last point, no? Si Pablo nag-ampo nga ang espiritu mohatag sa pagpadayag aron ilang makita ug masabtan kung unsa ang anaa kanila diha kang Kristo. Diri. Yes, magsugod siya sa pagtudlo. Yes, magsugod sila na maminaw sila sa kamatuoran. It starts na masabtan, madunggan, maminaw, makitaan, mabasa. Pero kung dili mulihok ang Ginoo, di na siya mo connect dinhi sa imong kasing-kasing. And sigurado ko, mabati naman na nimo karon, na naminaw ka karon dinhi. Kaila man ka sa imong kagulingon, kabalo man ka sa imong reaksyon, kabalo ka sa imong gibati karon, di ba? Kung wala gani, pwede ka mangutana. Kung grabe gali na na-bored ka, wa kay interest, posible ba? Ang kaluoy o ang grasya sa Ginoo, gidala ka niya dinhi. Ug ang iyang, pwede niyo pangutanon, Lord, nganong wala man na sa ako? Naamang ka na tanan sa anak. Bawat anak sa Dios naamang ka na sa nabag-o na kasing-kasing na makadungog, makapaminaw. Nganong wala man na? Maybe grabe ka, nindot karon na oportunidad, no? Akong pangutana, imo ba ka nang giampo sa Ginoo? Niluhod ba ka sa imong
tuhod ug imo kani siyang giampok nimo, Lord, tabang wa ko'y gibati nagugma sa imo. Tabangi ko. Or basi naning kamot lang ka, naabi nimo lisod lang man ni nabutang ang Kristohanon. Usa lang man ni kalisod buhaton, pugsod na akong kulingon, muadtog Domingo, pugsod na akong kulingon, mulingkod, usa ka oras, 30 minutos, pugsod na akong kulingon, magbasag Biblia, pugsod na akong kulingon, lisod siya tanan, pero kaya, dili ingani ang kinabuhi sa Kristohanon. Imposible ang pagtawag sa Ginoo. Nga naman, gitawag ka niya, nahigugmaon nimo siya sa tibuok nimong kinabuhi o katawhan o kusog. Di na nato mabuhat. Gitawag ka niya, nahigugmaon nimo ka na imong tapad o silingan. Di na nimo mabuhat. Kung wala, katagdagaag pagdayag. Ang mayong balita, ang tanang anak sa Diyos, gitagaan ug ingani na. Anaa na kanimo kini tanan. I'll close with an illustration. No? Ngayon sa ka na pastor na I look up to, usa siya sa akong murag kuya gid. One time niingon siya, daghan mangutana sa iya, nganong di may kasabot sa imo, nganong ingana ka passionate sa Ginoo, nganong ingana ka ug kabaw ka ang iyang tubag, grabe ka striking no ana siya. Kay nakaila mangko sa Dios. Sa una, palahubog daw kay siya. Sa una, magsuka rago daw na siya sa CR. So nga, anak siya, ngodto. Sukahay lang. Siya, di nimo siguro masabtan tanan ang akong gibuhat. No, grabe ka makasala ko. Nakasabot ko. Mo yang ingon, nasabtan nako kung kinsa si Jesus. Nasabtan nako kung unsa iyang gibuhat alang kanako. Busa ing ani ko. Hindi ko makaundang. Gawas kag salida. Nindot kayo nakita. Iyong ma-share. Uray nga na pa. Finally, tudlo siya. Nasa sa ka-professor, tudlo siya, pastor. Yang ipakita sa Romans, ang nindot, ang kamatuoran sa Ginoong Kristo. Yang mga estudyante. Eskwela mo no? Leksyon man ta to. Naiuban sa ila, nakasabot. Ani, kanta. Praise God from whom all blessings flow. Na-experience naman siguro nato sa uban nato diri, no? Naay kamatuoran sa Ginoong Hesukristo. Pero one day, mura siyang niambak, mura siyang ni kuhan sa imong kasing-kasing, kumot. Wa buhi murag giabrihan ng bintana diri pak, tulo luha. Kung sinita po, gikan kasing-kasing gawas ang God. Really? Praise God. Praise God. Praise God. Muna atong ampo sa akong anak. Muna akong pag-ampo sa inyo tanan. Bilang pastor ninyo din, di lang taman sa hibalo. Kung dili, urus-urus ang inyong gugma sa Ginoo o sa isa't isa. Ampo ta. Ginoo, salamat Lord, na kani, dili lang ni siya taman sa pulong, kung dili tinuod kini. Na ay naglingkod diri Lord, na nakabalo, nakasabot, nakakita. Pray po ko Lord, kay napoy uban din Lord, na imo pang
ipa-experience ani. Grabe akong excitement, anticipation. Really, Lord, may we as a church din Lord, mo celebrate with a purpose, mo pray with a purpose, mo love, ug mo tuo kanimo sama sa among kuyang Pablo ug sama aning mga Kristohanon sa Episo. Mahimo kani kay tungod ang ilahang Dios ikaw ug among Dios ikaw parihara. You are the same yesterday, forever and ever. With you, Lord, kami tanan posible. In Jesus' name, amen.